Size 42 euro. Ayan, pa-screenshot na lang po and pa-send na lang sa page. What's up mga goy? May adlaw din ninyong tanan di ano? Karon, I will just share my opinion, my thoughts regarding online sellers. Specifically, sexy online sellers. Para sa kuha mga goy, wala jud ko'y problema ni nila. Okay gani kayo ang ilahang strategy para makabaligya lang. Pero, ganong naamay daghan tao nga dili ganahan na ni nila. Especially kaning mga online sellers nga kaning sexy kisanan, pakapinsayaw ang ilahang live. Para sa kuha, wala gyud ko'y nakita bati ani. Pero nga nung daghan man jud kay tao ang dili ganahan na ni nila. To the point nga magbash sila, nga daghan kay sila storya nga bati, or say pasanginlan pa sila kung anong nabastos ang mga babae. So kani nga video karon para ni sa mga bashers, sa mga sexy online sellers, para ni sa inyo ha mga goy. So I decided to make this video kay lagi daghan na kay kog nabasa nga mga bati sa social media nga nag-ingon sila nga sila hinungdan kung nganong mabastos ang mga babae. Gi-generalize ba? Unsa ray problema silang gibuhat para nakuha ra gid no? And then naapoy usaw nga mag-comment nga di mo ganahan mabastos pero tanawan ninyong gisulob. Bastos kay tanawon. And napag ko'y nabasahan sa kaninga online seller nga niingon siya nga ayaw daw sila bastosa, ayaw daw mo pag-comment og bati. Nya moingon na itong usa ka basher nga dili ka gana magpabastos pero tanawa gud na imong gisulob. Bastos kay tanan. Well, from the very first place, nag-ingon ba sila nga bastos sa mi? Please bastos sa mi ninyo kay para makabaligya mi. Niingon ba sila ana? Di ba wala? O nganong bastoson man? Unsa mi nakabastos ana? Kung problema ninyo ang ilang gisulob ug sa tan-aw ninyo nga bastos na para sa inyo ha, then inyuhan ang problema. Ano ipasanginlan man nimo nga nabraho ram nagtarong, na maligya ram nagtarong, problema na sa mga customer kung mada sila sa iyang strategy, no? Strategy ba, marketing strategy. Bisan pag sexy pa kay na sila tanan, dili ka mag-assume nga ganahan sila magpabastos. Ilara ng way, ilara ng marketing strategy para makakuha, maka-acquire og customer. Kung ikaw mopalit ka, then their strategy work. Dili na problema nila nga nipalit ka o di na problema nila nga nabastos ka. Ikaw mo na problema kay nabastusan ka. Kung imo na silang pasagdan, imo na silang i-ignore, way problema unta dapat, di ba? How about the kids? Yes, daghan kay bata karon nga nagamit og social media. So dili gyud nato malikaya no nga makita ang mga bata, ang mga sexy nga mga online sellers nga nag-live stream na maligya sila sa patos or unsap nilang ipamaligya diha. Pero as a parent, kung ikaw ginikanan na ning mga bataa, muha ng responsibilidad nga kontrolon ang ilahang usage sa ilahang cellphone para di sila makakita og mga inana. Ug usapod kung bata pa gani, di siguro na sila makaingon na bastos ani oy. Kung wala na tudloi sa inyong ginikanan or sa inyong environment or surrounding sa mga bata nga bastos din ang inani. Kay dili gina siya bastos goy. Kita ra nag-ingon na nga bastos kay tungod mo ng Filipino culture. Makita lang yung cleavage, makita lang yung dakog boobs, bastos na, no? So since kay dili man malikayan sa mga bata nga makakitag mga inani sa social media, so problema na karon sa mga online sellers. Ila na nung usbon ang ilang marketing strategy para sa imong anak. Nabuang, ila nang gibuhat kay tungod daghan sa kompetensya, no? Living today is very hard. Daghan gyud kompetensya mga goy. Every marketing strategy nga imong mating buhato na nimo kung sa tan-aw nimo nga makahalin ka o makabaligya ka. As long as wala kay gilabag nga violation. So ikaw kung imo ang problema ang ilang gisulob diha nga mabastusan ka, i-unfollow, ignore, di tag doon. Ano day magsakit gid imong dugan ug di ka kasultig bati. So mao ra gini akong kasulti mga goy. Daghan og babae nga nabastos kay tungod naay mga tawo nga bastos. No? Ganun pasanginlan man nimo ang babae nga ganahan na magpa-sexy para maka-attract og tao, para makakuha customer. So wala pud ta kabaw no nga kanang mga ubang babae diha nga dili nga mga online sellers pero nagpa-sexy. Maybe they're just comfortable. Maybe it boosts their confidence kung magsulob sila sexy dresses or clothes. Ya unsa may problema na. So dili buot pasabot kung magsulob sila sexy ganahan sila magpabastos, no? So kung moingon kag bastos sila nga di sila angay respetuon, imuha gyud ang problema. So example no, walay ma-rape kung walay rapist. Sabot ka, naaday rape, nga tawgon nimo kawatan. Di ba kung ang tawag nimo sa suspect sa nang rape kay rapist. So kung walay rapist, walay rape nga may tabo. Kung walay bastos, walay mabastos nga may tabo. Di ba? So bisag unsa pa nakabigaon sila, kung dili nila intended nga ma-rape sila, dili nila intention nga babastos sila, ayaw sila pasanginli. Kay kani sila na rape ni sila kay tungod nay rapist. Nabastos ni sila kay tungod nay bastos, no? And base sa akong research mga goy, mas taas ang case
cases sa domestic violence. Domestic violence means nasa sud sa balay or nahitabo sa between ng blood related, and mostly sa mga victim, mga bata. Kaning mga bata nganong nabastos man wa pa man siguro ni sila namukol, no, pero nganong nabastos man sila kay tungod na ay mga tao nga bastos good. So ay ko na imong pasanginlan ang bata nga nabastos, buang na ka. Well, that's just my opinion and thoughts mga goy. Daghan po ang tawag mastorya pero kani lang sa, and I really hope that kani akong gipang yaw-yaw it really makes sense, and if does, I think nga hinay-hinay mausab atong pananaw sa kinabuhi. Peace out.